Bro, unsa may concern nimo, bro? Si ikaw ka po ihalad, pare, ikaw ihawon. Tarungan nag-istorya, bro, kay murag niyaga-yaga ning imo. Yaga-yaga bitaw mo nang inuha. Sa yaga-yaga, nga naman na sa inyong lagda, yaga-yaga ning inyong lagda. Basta ko nang lagda, yaga ba na? Tanawa ha, ang lagda ninyo nag-ingon, ceremonial law. Unsa may qualification, qualified nga mabutang ka sa ceremonial law. Kinahanglan gisulat sa libro ni Moises. Naa sa 2 Chronicles 35:12. Kanang Leviticus libro na ang author ana si Moises. Di ba? Kasabot ka kung sa'y seremonyal law. No, bro. Ayaw sa... Wow, kumutana ko sa meaning anang ceremonial law. Wa man ka kasabot. Ang kanang ceremonial law, paminaw ba? Ang ceremonial law, giingon sa inyong lagda, nga kinahanglan, nga gisulat jud na siya sa Book of Moses. Was written by Moses. Nabitaw na sa mata. Paminaw sa, bro. Ayaw sa sapaw-sapaw, kay gabasa pa ko. Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy. Bro, paminawas ako ba? Kay nagkuan pa ko, nagtubag pa ko base sa inyong lagda lang ha. Gapo, di ka kasabot sa imong gisulti. Usahan pagkasabot pod nimo nga gabasa pa ko. Musapaw maga. Bisan pagbasahon nimo, di ka po ka nakasabot. Ay, makasabot man kog sa wala. Pasabta pa huwana sa ko. Kay si Kristo bitaw kang yawa nagistoryahan ay naminaw mang yawa ni Kristo. Ikaw di ka maminaw. Labaw pa ka sa yawaan ni. Agoy. Kalangan kayawa mo. Entrada pa lang daan nimo ingno naman kun mo gapo maihawon. Pagbaton og may pamatasan kay professional ling atong live dire dinhi niyaga-yaga. Kung mahilig kag yaga-yaga trash talker na sa imong social media ayaw migyamong dire. Nga ikaw may yaga-yagaon. Nagkunsa mo ko yaga-yaga kun nimo karon? Wala ka gayaga-yaga. May hasa man ko dapit nagyaga-yaga nimo. Ani ang ano may kang baboy apil sa seremonyal law nga di ba na pwedeng mahugaw. Tanawa ha, paminaw sa ang inyong lagda kung gibasa, paminaw ba? Oh. Ang inyong lagda miingon, ang kalainan ni sa moral law ug ceremonial law. Di lang ko mohisgot aning moral law. Arita ceremonial. Sa ceremonial law, namoy qualification kung unsa gyud ning ceremonial. O nga pasok sa ceremonial. Matod pa, niingon din niyo, ang ceremonial law was written by Moses in a book. Gisulat ni Moses da sa libro. Mao bitaw ng kanang Pentateuch 5 volumes of book na siya. So apil ang Leviticus da. Suwat pasabot kisa may author ng Leviticus base aning Biblia nga Protestante si Moses. So pasok siya sa ceremonial law. Kay Leviticus man na kinanglan gisuwat man na ni Moses. Karon base sa inyong lagda, unsa giingon? Bahin na ni ceremonial law. Sa inyong gyapong qualified nga masod. Giaboles ni Kristo. Ephesians 2:15. Gilansang na sa cross. Colossians 2:14. Was taken out of the way by Christ. Colossians 2:14. Gipang-aboles, gilansang na gisapuira na nas Ginoo. Basin ninyo. Unya aning niya ang Biblia nga Protestante, the New Living Translation, ang uluhan sa Leviticus 11, ceremonial of clean and unclean food. Na mato dire sa inyong lagda giabulis na ay na nagpamugos nimo. Sige go. Straight to the point. Gapo, tubaga na imong pangutana kay bright man ka. Tubaga na. So ito baga akong pangutana ako itubag. Bright man ka kay mo man ka unsay seremonyal o unsay Bro, bro. bro, ang ingon ko unsay ceremonial law, wala ta maghisgot unsay nakapa-ceremonial law. Anong gitawag nagseremonyal law? Sa inyo lang kung lagda gabase. Kay sa inyong lagda naay mga qualification kung unsay pwedeng masulod sa seremonyal law. Wala ta Okay, tubag. Okay, wala tubag. ta ay sa ako mangutana. Okay, tubag. Ayaw sa What is tubag kay ako ceremonial mangutana law nimo and na what is unsa. moral law? Ura wa mo ko mangutana nimo kay tubag ka. Agoy. Okay, what is ceremonial law and what is moral law? Which law still observed and which law was abolished? Say which law is abolished? Wala ta magisgot dinig meaning sa seremonyal. Kay ang inyong lagda wala man ni meaning ug unsay seremonyal. Ang akong gibasa diri sa inyong lagda nga naay qualification kung unsay pwedeng masulod sa seremonyal law. Ako number 1 ha. No, lagi. Ay, ako masahon. Kasabot ana kay wa man kasabot unsay dili, bro. qualification. Dili sa imong dili kasabot, bro. Unsay unclean food, unsay Bro, dili. Bro, wala ko moingon nga nakasabot na ko ane o wala.
Ako lang ning gibasa unsay mga qualification nga pwede siyang pasok sa ceremonial law. Tong basahon na kay kuan man ni kabuok. Bisan ba kung saan nimo nagbasa ka po, digi ka kasabot ana kay wa mo nagtudlo og unsay clean food og unclean food, unsay clean animal. Paminaw sa ba? Bro, paminaw sa bro. Bisan pag maminaw kog digi ka kasabot ana. Adi, usa man ni day gusto kag katinawan o di ka maminaw, di ka maminaw, di gawas na lang dire. Usa pa may mga pulo sa nawag ka dire. Ug di man di ka maminaw. Ikaw mo hindi maminaw kay di ka kasabot sa imong explanation. Bahalag di ko kasabot aning inyong libro basta gabasa ra kung unsa may qualification nga napasok sa ceremonial law. Kuha, wala ta maghisgot og sa meaning ana unsay nakapaseremonial law niya na. Ang ceremonial law ang gipasabotan ng ihalad kanang mga clean animals way labot ng mga unclean. Dire sa imong gikuan kanang ihalad walay gingog ihalad. Basahon ako ha. Unsay qualification nga mabutang sa ceremonial law? Number 1, pulo man ni kabuok. It is called the law of content in ordinance. Naas Episo 2:15. Ikaduha, was spoken by Moses. Leviticus 1:1-3. So dili to pasado nga spoken ni Moises tong nas Leviticus kay ang Dios may namulong ato. So dili kanto ato. Ikatulo, was the handwriting of ordinance. Kinanglan gisulat sa handwriting sa ordinansa. Colossians chapter 2 verse 14. Ikaupat, kaning ikaupat, was written by Moses in a book. 2 Chronicles 35:12. Although dili man si Moses ang nag-spoke ng Leviticus 11, but pasar siya sa ceremonial law kay gisulat yun na ni Moses. Si Moses may nagsuwat na matod sa Biblia nga protestante. Kay ang Leviticus author si Moses man. So pasado siya. Unya unsa may giingon ninyo? Dire sa ikapito, was nailed to the cross. Colossians 2:14. Was abolished by Christ. Ephesians 2:15. Was taken out away Christ. Jesus. Mao gani na ron nga dili na ta maghalad-halad og hayop para ng mga baka, mga karnero, mga ingon na kay gitumbok na si Jesus na ang landong ana humana na siya na ang katapusang halad. O mo gani Diba no. ingon ni John sa verse 1:29? O mo gani no. Look at the lamb to take away the sins of the world. Mo gali no Diba? nga natay santos nga misa. Kay diha gihalad si Kristo sa misa. O mo nang ang kanang santos nga misa iya na sa pagano kay wala na asa mabasa nimo nga iyas pagano na. Humana ang Ang santos nga misa iyas pagano i-provide ang imong ebidensya. Pagano na kay wala may halad-halad Ayaw ng opinion lang. I-provide ang imong ebidensya, i-provide ang imong ebidensya nga pagano ang santos nga misa. Standard references. Pagano ang santos nga misa kay I-provide ang halad-halad sa templo na GC i-provide ang imong ebidensya. Ayaw ng opinion. Kay dili ko mudawat rig opinion. I-provide ang imong ebidensya nga ang santos nga misa is pagano nga celebration. Sige. Hayaan mo na nabasa. Pagano inang ngano wala may gihalad nga karnero. So, bro, wala ko mangutanag kung sa nakapagano niya. Nabay halad-halad ugwa. Asa ang imong standard references nga ang santos nga misa is pagan celebration. Ipagawas na kay kung basahon. Sige. Pagano gani kay wala na sa Biblia. Wala lagi ko mangutanag unsay nakapagano niya. Tanaa ba na sa Biblia? Wala. Unsay standard references? Standard ba? Because unbiblical wala sa Biblia. Wala ko mangutanag unsay nakapagano. Unbiblical ba naabas Biblia gwa? Unsay standard references nimong mahatag karon nga imong mabasa sa kuha nga ang santos nga misa pagano. So bro, wala basta wala sa Biblia mao nay pagano. Bro. Kay ug moingon tag wala sa Biblia pagano, number 1 pagano si Ellen Goldwhite, kay bisag middle name niya wa magis Biblia mabasa na. Agoy. Kung moingon kag wala sa Biblia pagano, number 1 pagano si Ellen Goldwhite, kay ang iyang apelyido kay magis Biblia. Agoy. Okay, standard references nga nag-ingon. Sige, ay sa bro, kay ako sa ning latuso ning isa kay namahayag siya nga ang misa kuno pagano. Unsa may standard reference nimong nabasa kay kung i-take note dire.
walay standard reference kay unbiblical. Be karon. Kung sa kay unbiblical gani, bro. it means walay standard reference, Bro, wala sa bro, Biblia kundi pagano. Dili ko mayingog Biblia kay unbiblical Biblia mo itong basihan na standard references ba nga na baka kay history book kay imong nabasa. Secular ha, ayaw to mga religious book kay sinuwat og mga protestante kay muingon ang protestante nga ang misa iya siyawa ilaman tong pagbiyo. Anang standard references librong kasaysayan nag-ingon or bisan even dictionary sa tagai ko nga ang Holy Mass is a pagan celebration. Sige. Dili na matawag Holy Mass, pagan mass na siya Lagi kay ba wala sa tagay Biblia, lagi dili ko na nag-asa nimo na Ginoo. nabasa na. Kay basig ni Di, pop wala up ra na nabasa basig na ni kay pop unbiblical. bro basig ni pop up ra na sunahuna nimo then imong ipasok sa ako ayaw dapat na akay Okay. basihan. Sige. Asa kapitulo baba bersikulo baso nga ang misa sa paganong pare og pope kuan biblical. Bro, paganong baso, pataka ramaga. Ako naningil nimo kay ikaw na mahayag. Although, o dili unta ko mo question nimo regarding anak kay bisita man mo, dapat ka mo question ako, entertainon ta mo pero na mahayag manggug ka. Di akong gisiguro daan kay isod bro, kamaturan ning ato unya mag-un interpretation data. Sayang. Nade kamaturan ang bakak sa mga paganong Romano. Mao ganing tagaay kog ebidensya nga ang misa pagano. Asa nimo nabasa na? Pagano kay gisunod-sunod ra man na ninyo nya og napoy og tinuod pa na nga misa nganong wala may gihalad nga karnero. Asa na maron? Ano pagano? Bro, parehaaning moingon ko ba nga ang 70 Adventist usa ka pagano nga kanang gitawag na tog pilosopiyang pagano. Amra mabasa naa sa inyohang dakong paglaom. Mingon diri sa page 43. Ang doktrina nga kita natural, kita ha kamo nga immortalidad gikan sa pilosopiya nga pagano. So kamoy pagano ni pahid mo sa Katoliko. Beasam na imong ebidensya misa pagano pagawas na. Pagano Agoy. sa Biblia kay og Ay, og bro, tinuod pa naasa man ang gidala sa mga paganong Romano nga nagsimba nga nadalag hari aron Bro, kuno bro. seremonya sa pare. Wala. Bro, kung atong sakyan ang imong giingon nga wala sa Biblia pagano, si Ellen Goldwhite kay wa man gingan niya sa Biblia da pagano pud to. Nya inyohang paganong pare og pope No. nas Biblia. Kay imong Ang deklarasyon nalilita ba? man niya. Imong deklarasyon nga pag wala sa Biblia pagano jud na. So imor nang hunahuna. Karon kay si Ellen Goldwhite bisag middle name niya kaplido, wa man jud. Pagano pud to? Mingon po kag dili. Nya si Pope Leo na diya sa Biblia. Adi wa man may mamahayag ana nga kinahanglan og wala sa Biblia pagano. Imo man ang pamahayag. Di ako gisumbalik na ko na Nya kay imo. mao man ay leader sa Bro, paganong balag Romano. na lig. O, asa lagi imong ebidensya? Ganina na kong gahuwat. Libro nimo, standard reference dictionary ba ka nga nag-define nga ang santos nga misa pagano? Ipagawas. Gapo ato sige kasuko diha gapo. Wala man ta masukuhong-hong pa lang na nun sa day ka. Agoy! Ya pareha lang mo bro. El video. Wala man imong live lagay. Hamay nawala. Sa? Galay pagyapon karon. Nara magyapon ko ka live. Sa Oh, galay birthday gyapon. O, sa YouTube channel ako o sa kong Facebook. Sige, nakoy pangutana bro. Ade isa Ay. kanisang isa kay kusaning ko Di anong man kay. mo magdaog na ako ra kay talagsa man ko. Bahala nagdimi magdaog gani paluma-luma sa buhik istorya niya wa sa ebidensya. Ere, paninglan ko Tina. ni. Nata na kay ebidensya ka po nga ang misa sa paganong pare og pope kuan biblical. Ayaw ko pangutan Ang akong ipapangitay sa akong ebidensya, pakitay sa ko daan ha. Palihog ko ba? Wala gani ebidensya kay ngano pagano gani wala. Aso kay wala may ebidensya, imor nang huna-huna. Unsa man pagka ebidensya nimo nga ni man mabasa sa Biblia? Wala may ebidensya, huna-hunar na nimo. Nga baby, asa man sa Biblia No. nga ang Hunar-hunar ang misa na sa nimo, yes or paganong no? pare og pope biblical. Huna-hunar na nimo, yes or no? Mao bitaw ng unbiblical Di na mo tubag. kay dili mabasa sa Biblia way referensya. Huna-hunar na nimo kay way mabasa. Bro. Ay na mo. Wala di ta sakto ning kang Leomar Balasabas nga di kita magdaog ani kay on opinion ba ng imo. Ari kong Leomar Balasabas kay murag tagsara mi mag-abot ani. Sani may imuhang pangutana Dodong? Brad. Bro, mayong buntag. Ako ang pangutana ba? Merry Christmas advance. Kana inyong Pasko ba bro ba? Biblical na bro dili. Ga-explain ako ganina bro nga naas Biblia bro ang December 25 sa katong sa radio station sa Valencia Bukidnon
Nga although dili man nato Ayun po. mabasa sa gitawag na to Biblia letra por letra, but ang mga essence na Pero ang akong pangutana, imong tubag sa ako ang pangutana, biblical. So unsalan may root word sa Pasko, bro? Kay biblical man kahana. usay Unsay root word, unsalan may kuan etymology ng Pasko? Pasko, ah. Gitawag na to grupo. Pasko, Pasko. bote pasabot. As din man nag-origin yung biblical nga Pasko, bro. Diri sa among Ginoong gisaulog namo, Pasko bote pasabot kay sa among Kristiyano nga pagsabot Passover sa mga Hudyo, Passover man na ilaha. Pero sa amo kay gitubos man mi ni Kristo mao na nga sa amo ang Pasko is gitawag po na siyang Lamb of God. Bote pasabot si Kristo Kordero naa sa Biblia ningon si San Juan tan-awa na ang Kordero sa Dios. Sa mga Hudyo, Pasko alay pud ilaha kay kita di man ta mga Hudyo, di man mi Hudyo. We are Filipino and under ta sa Kristiyano nga pagtuo. Kay katumingon tag Hudyo ilaha sad to, Jewish tradition nila, mga customary nila unsa ilang gituuhan, lahi pud ta sa ilaha. Sige go. Asa man na nga event nga Pasko gi-point mo, bro? Asa man na panghitabo sa Biblia nga gitawag niyo Pasko? Kanang pagkatao sa tong Ginoong Hesukristo, that is Pasko. Sa mo tawag ana Pasko? Oh, birth of Jesus Christ mo nang gitawag na tong Christmas. Sa English unsalan ba ng Pasko, bro? Ha? Sa English unsalan ng Pasko? Ang kuan bro, base sa kanang kadali lang ha kay atong pagitaon tong dokumento nako diri. Basta si Manoy na mahayag Diyos Manoy, wala on opinion ni mo Manoy. Ay lasan na ipasok na imong on opinion Manoy kay di ta magdaog na Manoy. Kay kaning ato diri Manoy is kapang kamatuoran man ni Manoy. Ginahanglan magitag ebidensya diri Manoy kay og magsupak-supak ta na Manoy. Mahulog tag mo lagi na tong imong giingon gani na Manoy kapitulo baso bersikulo laway. So ayaw lang sa na Manoy i-promote ng imuhang kanang misa, yas pagano. Pangunahuna ra na nimo Manoy kay wa man day kay nabasa sa Biblia mo na mo pop up si mo hunahuna nga pagano jud ay ni. Naugato ng sakyan nimo panghunahuna nga pagano kay way mabasa sa Biblia. Ay samot si Ellen Goldwhite bisag apelyido niya wa man jud mabasa di kwan. Sa amo na bro sa kanang Pasko bro. Pagano bitaw ng mga misa sa Ay paganong lagi pare nagi-promote. upo. Ay lagi nagi-promote kay wa kay ebidensya ana. Wala ebidensya kay dili mabasa sa Biblia mo bitang tawag unbiblical. Bro, Gcash nimo pamasko. Sis, i-chatra ko sa kwan sis. Salamat kasi imong mga kwan daanda. Bro, sa amo lang ni nga Kristiyano nga pagbiyo bro ha, dili sa kanang gitawag na to og Hudiyo nga panglantaw bro. Ang pulong Pasko gikan na sa pulong nga Pasko sa Kinatsila o sa Grego Pasa, o sa Hebro o Aramaico Pisa. Abot pasabot paagi sa ibabaw Passover sa English nagikan na sa pulong Kordero sad no Lamb of God. Kay nasa Juan 1:29 niingon si San Juan ana ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Asa man nga event, bro, nga gi-point ninyo nga Pasko, bro? Panahon ni Kristo, unsa man nga event dia? Asa man nadapita nga event nga Ang yung event gitawag na Pasko? bro sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo pag anak gid niya mo ni good question kayo gasilibrar na ba? Oh, kaya ang mga anghel bro nag-awit man gito sila. San Lucas 2 kining 12 padulong sa 13. Gaawit gid sila bro. Unya kanang motoy una jud ang anghel nag-celebrate sila kalipay awit sila na kay natao ang atong Ginoong Hesukristo diha. So sa Biblia dili ka maka-point out mayingon ta nga nabay bisag isa ka buk apostol nga nag-birthday ni Kristo. Wala tay mabasa pero kung si San Lucas may paistoryahon masabot yun nato pag-ayo nga nadyo'y birthday na hitabo kay nganong nakabalo man San Lucas nga 12 anyo si Kristo, 30 anyo si Kristo, wa nag-birthday kay bawo ditas edad tao wa. So ana na siya bro. Naabot man kag birthday, bro. Kana bang birthday og Pasko, bro? Pareha ra ba na nimo kahulugan? Ang kana man kung maingon ta kay diha na connected bro. Kay maingon tag Pasko sa amo is Kordero Lamb of God. Unya karon kay kanang Pasko kay kanang Lamb of God kinsa man na si Kristo. So kanus aman dayta nakabaton og Kristo diri kalibutan diyang natao siya. Mo'y tawag aning niang paggawas niya diri sa taguangkan ni Santa Maria mo nang gisaulog namo ang Christmas December 25 pagmintag Pasko Lamb of God si Kristo man na. So mo nang naa sa San Lucas 2:11 nga natao karong gabi na ang Kristong manluluwas. Bro, ganing taas imong pangutana ba pero wala na ako nakuha ang punto nimong tubag. Ang akong pangutana man gud ang imong birthday ba o kanang terminong Pasko pareha ra ba nag-meaning sa imuha kay niabot man dayon kag birthday god. Lahi-lahi na bro, lahi-lahi na siya bro kay di man gina kana maingon ta nga Pasko di man gina
kanang ang meaning anang Pasko is Christmas jud nga kanang kuan, pero sa etymology ba nga kahulugan namingon ko nga moto kong giingon nga Lamb of God mo nang mingon mig Pasko abot anang Christmas kay ang Lamb of God diha mo man among gisaulog. So dili siya bulag pero lahi siya og kanang gitawag natong termino. Dili siya bulag ha. Kay ang Lamb of God mo may gisaulog diha. So sayop ba aning pangunahunas uban nga gisaulog man mo ni kuan kanang mga Diyos wala oy. Lahi pud to ilaha pud to. Sige bro. So lahi ang imuhang meaning sa kuan ganing adlaw na tawhan o kanang kuan unsa ni Pasko. Lahi So siya nga ang word. imuhang Lahi event nga word. nga gipasabot, ang event sa Pasko nga imong gipasabot is panahon sa pagkatao ni Kristo mo na kung nakuha nga punto. So hain man dia ma-applicable ang termino nga sa panahon sa pagkatao ni Kristo, hain man dia ma-apply ang termino nga Pasko, bro. Kanang kuan, kanang Christmas. Kami tag Christmas is birth of Jesus Christ man na. So diha na to ipasok ang Lamb of God. Kay in the first place, Unsa may etymology sa Christmas, bro? ang Unsa etymology sa Christmas ana bro is gikan na sa Old English Christmas. So Christ ang natao San Lucas 2:11. Kanang Mass gikan sa misa Latin, buti pasabot pinadala Juan 3:16, sa Grego Masa tinapay. So Christ Mass. So kanang maintag Pasko nganong ipasok diha kay ang kanang natao nga Christ mao nang Lamb of God. Sige. Di, sa panahon pagkatao ni Kristo, bro, nay nagmas dia, bro. Nay nagmas, nay nagsimba. Katong mga tulo ka mago, gisimba gid siya. Bro. Lahi man gud ang word ang worship o kanang kanang mas, imong bro. giingon nga mas, bro. Kanang giingon nimo nga mas nga misa, kanang gisaulog namo karon is nalangkob na siya sa gitawag natong pagsimba. O manang magmisa may kay ngano man unsa may nakapamisaan ng santos nga misa, ang Eucharistia. Kinsa man ang Eucharistia? Ang tinapay sa Grego Masa. So manang gitawag nagmisa. Sa kanabag first century ba nga natao ang Kristo, diha na bay ni simba ni Kristo. Yes, katong tulo ka mga mago nga ni bisita. So gisimba siya sa tulo ka mga maalamon. Mo na nga sa amo dili mawala ng pagsimba kay ngano man ang natao diha ang ngayan jud na natong simbahon. Unless until kung ang natao diha yawa kay wa gid tay labot sa pagsimba diha. Sige bro. Akong pangutana ba diin man ang kuan dia kanang unsa ni kanang Christmas ba yung ka Christmas nga meaning ana Kristo o masa nga sa ato pa mensahe may tungod ni Kristo. Ang akong pangutana ba kinsa may nagmisa diha panahon ng tao si Kristo mo akong pangutana. Okay. O maingon tag misa nga gisaulog nato sa simbahang Katoliko karon nga nagbuak-buak tinapay na kalawat Holy Communion panahon na human namatay si Kristo. Human namatay kini panahon na sa gitawag nato og Last Supper kay si Kristo man yung nagtukod anang santos nga misa. Tung miingon siya sa mga apostol kini mao nga kung tinapay yang gihatag sa mga tinun-an. So didto nagsugod ang si Kristo jud mismo una nagtukod ana. So mao nang nahitabo nga gisaulog na muna sa simbahan even sa panahon ni Kristo. Breaking the bread man na sa imong pasabot, bro. Imong punto ron ingong karon nga sa panahon na nga dayong tapos ni Kristo sa dako na si Kristo. So imong pasabot ron diha pa na nagsugod wala panahon natong pagkatao ni Kristo. Ang kanang pagbuak-buak sa tinapay, yes. Pero katong nay nahitabo sa gitawag nato og pagkatao, gisimba siya sa tulo ka mga mago. Although dili pa to matawag natog misa nga kanang para nagisaulog namo karon nga nay breaking the bread kay at that time wala pa man toy buak-buak sa tinapay kay bata pas Kristo ato pa siya maglasapir ato. So katong nahitabo sa mga mago, ang ngayon taning hinumduman og timan-an sa mga saksing Jehova ug sa mga iglesyang Kristo, nganong gisimba si Kristo sa tulo ka mga mago kung dili siya Dios. Kay ang Dios ra may simbahon. So wala pod gibadlong ni San Jose og ni Maria, "Hoy, tindog mong tuloda kay dili Dios niya akong anak, ha?" Wala. Gidawat ta manggali ang ilang halad. So mo nay timan-an nato nga kata palang daan proyiba nga si Kristong natao Dios gina siya. Kay gisimba sa ibin sa tulo ka mga mago. So kanang imong gimin bro balasabas nga kanang kini ang misteryo sa pagtuo kada bang misa sa sulod sa simbahan ginahimo na muna kay si Kristo ang sentro namo diha. Sige bro, lain pangutana. Good question. Sige, so ang ako ang kuan bro ba i-clarify na ko ang imuhang unsa ni ang katong imuhang gitawag og Christmas. No katong misa may tungod kang Kristo.
Ingon ka sa dako na si Kristo. So meaning wala nang Christmas atong pagkatao ni Kristo. Abo bro. Kay ningon man ka ana Okay, tubag. Na bro. Oo, tubag bro. Kanang term Christmas bro, dili na sa ingon nga. Ang kinatibuk ang meaning jud ana, ang Christmas kung muari ta sa dictionary concordance sa King James version, basahon ako niya. Na order pa biya na ko nig Shopee ni. Tinuod man sad pud ay akong pangagpa sa Shopee basig na mabasa naman jud ay. Atong basahon ning concordance dictionary sa kining King James version. Mingon, Christmas sa page 7. Christmas holiday on December 25 which celebrate the birth of Jesus Christ. Pag celebrar na sa birthday ni Kristo. Kaya nga naman, Christ Mas, Kristong na tao, San Lucas 2:11 o kanang mas diha nga mauna ang pinadala nga tinapay, Juan 3:16 o Juan 6. Mao na siya bro ang kuan ana. So katong giingon nimo nga misa nga nahitabo karon na may nagday mga simbang gabi, nahitabo na nganong magmisa na mi ana kay si Kristo nagtukod naman siya sa ihang simbahan unya nag-institute pod siya, nagtukod siya og kanang santos nga misa diha. So katong nahitabo, mao lagi to kong giingon, way back ta nga wa pa modako si Kristo, wala pay gitawag nato og kanang misa nga nahitabo panahon na nang gibuhat sa Katoliko. So kanang Christmas nga imong giingon, ang sumatotal ana bro. Bro, ang sumatotal anang Christmas. Ha? Wa pay Christmas anang bata pas Kristo. Na kay kanang Christmas sumatotal pagkatao ni Kristo, mao na siya. Pero katong giingon nimo nga bro, bro ba, clarify na ko inka wala pay kuan Christmas anang panahon ni Kristo kay wala pa ni bata pa mas Kristo. Wala bro, wala pay Christmas bro. Akong gi-clarify ba nga akong gi-confirm nga sa ato pa di ay wala gid ay kiningon man ka nga wala pa. Wala kong mingon nga wala pay Christmas ana bro. Wala ko mingon nga wala pay Christmas na ana bro. Kay ang mo lagi na kong giingon nga ang kanang Christmas sumatotal ta birth of Jesus Christ na. Katong misa nga akong giminbang wala pa ba? Kanang misa ba nga gihimo sa Katoliko karon nga simba matag Domingo, simbang gabi, wala pa na panahon ni Kristo. Panahon katong natawo siyang mo'y pag-anak. Kay in the first place si Kristo may nagtukod ng santos nga misa, lasapir man na sa dito niya gi-institute. Mo na nga ingon siya buhata kini agis paghandom kanako. Mo nang karon naa jud mi santos nga misa og kanang santos nga misa namo dili na siya mahimo nga misa kung wala nang gitawag na tog Eucharistia kay mo nay pinaka sentro da sa misa. Laing pangutana. Kanang inyong Christmas dito na nag-origin sa Last Supper katong ingon siyang buhatan ninyo ni nag-origin ng Christmas bro, panahon pa gina ni Kristong natawo siya, Christ Mas, explain ako unsa tong natawo. Panahon, kanang Christmas panahon na sa gisulti si Kristo atong Last Supper nga nagpikas-pikas sa tinapay nga inyo haning kuanon kaning unsa ganito nga termino inyo ni breaking the bread pagahinumduman ba? Kimret. Di ba mao na imong gitron? Ani bro, ang abot ako pasabot katong ni ang panahon sa katong Last Supper, misa to siya. Misa kanang kada bitong breaking the bread. Pero dili to Christmas. Dili to Christmas. Dito Christmas katong gando mo bro, gando mo dili sa magpizza bro atong panahon niyang pagsulti. Dili bro kay ingon man siya buhatan ni akong paminaw sa bro. Katong Last Supper bro, sa first century man gito nahitabo and will in fact bisan even ang tradition dili man maka-point out og unsa gitong adlaw, unsa putong pitsaha. Pero ang tawag aning kanang kada bang gitawag nato nga katong Last Supper niingon mas Kristo niingon mas Kristo nga buhata kini agis akong handumanan. Ya lisod man kayo kada gabi na to handumon si Kristo. Kita adlaw-adlaw to handumon si Kristo mo na nga doon mi adlaw-adlaw nga simba, misa. Ang pinaka main jud namo bro. Ang pinaka adlaw yung Christmas. Dili to Christmas ang hitabo. Di man ingka niabot man ka na nga katarungan ron ba kay niingon man ka nga inyong paghandom ana is Last Supper mo na gipon sa inyong Christmas ang Last Supper kay diya ang Pasko. Wala bro so, ani ba bro para magkasinabot ta bro ha og adlaw-adlaw imong gipasulod ron ang imong terminong adlaw-adlaw ako ganing gi-clarify nimo sa to pa kay nagtopic man tarong Christmas niya yung kang adlaw-adlaw pasabot nimo adlaw-adlaw dahil yung Christmas bro. Dili kada adlaw among Christmas sa ulogon. Although kung ang meaning sa Christmas is kanang mo na kung gi-explain gana sa radio station nga pagpaubos, pagbuhay niya sa iluay, gugma sa usag-usa, kada adlaw naman ang gihimo. Pero kani bang gitawag na tog santos nga misa ba? Ang santos nga misa
bro, paminaw sa. No, kani ba? Follow up ako bro. Dili ta magtapik og anang inyong mga dugang-dugang bro. Kay natural dugang-dugang man na may tungod sa inyong Pasko unsa lay kahulugan ninyo sa Pasko. Diri man gud ta sa etymology ana bro. Unsa lan ang Christmas? Christmas meaning Christimasi, di ba? Christimasi. O misa may tungod kang Kristo. Minsay may tungod kang Kristo. Diha ta nga termino. So ako nang gipangutanang ng Christmas, niingon ka nga panahon na sa pag tipak-tipak sa tinapay. Di yung pangon imong tipak-tipak sa tinapay, imong gipaluapan og i-commemorate, hando mo na siyang pagtipak-tipak. So ni follow up ko ron imong pangutana, kanan yung pagtipak-tipak ba, mao ba na og pizza atong inyo ang Christmas ninyo og kanang last supper? Okay bro, ang lasaper nga nahitabo bro sa first century sa ulog po namo na bro. Mao bitaw ng panahon nga inig maghandom sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo kanang gitawag na mog Biyernes Santo, Huwebes Santo o Biyernes Santo. Do na jud may lasaper nga himuon ana. Oh, kanang celebration niya. Ayaw kay dakay mong tingog kay magsibaw ta dire kay kusog pick up sa akong microphone. Ang kanang gitawag nato og kuan kanang naunsa man akong microphone nga putol-putol man kuan ani. Ang kanang gitawag nato nga kanang gihimos Katoliko is gihandom namo si Kristo kada adlaw. Nya kato espesyal nga paghandom namo kanang iyang adlaw natawhan karon. Nya og adlaw pod nga diin siya aw kanang katong pagpasakit niya lahi sadto. So kaning gihimo namo nga misa kada adlaw pod namo ni nga gisaulog kay kada adlaw namo ginakaon si Kristo, ginahandom si Kristo. Sige. Sa lahi dito nga pizza bro. So imong manggong gikuan og termino gani abot manggug ka ng Pasko ba? Pasko may tungod atong pagtipak-tipak tinapay mo tong Christmas kay minsay may tungod ni Kristo dito nga pagtipak-tipak sa tinapay. So lahi to siya nga pizza pero di-celebrate mo Disyembre 25. Ang kanang Disyembre 25 bro, birthday na sa atong Ginoong Hesukristo, Christmas Day. Ang gobyerno ana naghimog legal. Basag tan-awon nimo sa imong kalendaryo, legal holiday jud na. So kung legal holiday na dapat unta mo tuotas gobyerno sa ilang deklarasyon kay ang gobyerno di man mo daw og bakak. Inabitaw na sa Roma 13:1-2 nga tahuron na to ang mga namunuan sa tong lungsod. Kay walay pamunuan nga dili tinukod sa Ginoo kay nagsupak sa Ginoo. So the fact giuyunan nas gobyerno insakto na. Kay kung umaingon ka diha nga si Rizal namatay mag November to, dili mo uyon ang gobyerno na kay December 30 man jud siya mo ng Rizal Day. Gilegal. Mo sad na ang December 25 gilegal sa gobyerno kay bawo ang gobyerno nga adlaw ginas natawhan ni Kristo. Ay ang nahitabo namo nga mga Katoliko pag abot ana bisan dili gani diha nga kasaulugan naa jud misa. Usa maning misa pasalamat kay kanang misa is kuan man na pod naaman diha tanan ang the highest form of thanksgiving, the highest form of prayer. Mo nang obligado jud ming mga apil diha kay ngano man diha namo ibuhos tanan ang mga pasalamat namo, mga pag-ampo nga unta sa sunod tuig. Bro. Oy, Clarify bro. Ako i-clarify ba kay mo man tong gilitok tong Christmas nga didto na sa pagtipak-tipak sa tinapay, sa lasaper. Ako ra i-clarify. Ako ba to kung nadungog? nga. Ba't na kung nagsulti gani? Ang Ito bang pagtipak-tipak sa tinapay, ikaw may gasultian na ron nga didto na nag-origin ng Christmas kay minsay may tungod ni Kristo katong pagtipak-tipak sa tinapay. Ako i-clarify sakto ba to kung nadungog? Ngayon na nga ang meaning. Meaning is kanang misa nga among gisaulog bro bisan even gali dili Christmas kada Domingo kada adlaw ang bote pasabot ana nga misa breaking the bread kato nang simba. So ang kumaingon tag simba sa bro sa bro kumaingon tag So the word simba Christmas applicable for every week, every Sunday ninyo. dili Can bro be kay applicable. kung moingon tag Christmas birthday man na sa atong Ginoong Hesukristo. So kinsa may gisaulog na to diha. Oh, kinsa may atong gibirthdayan. Paminaw sa bro. Wa mo ko muuyon ka. Paminaw wala akong explain ha. Katong gisaulog na mo diha sa Christmas ang si Kristo man. So kay si Kristo mao man ni nga tinapay, mao man ni ang gipadala, mao man ni ang pan. So mao na nga nakabaton tag pan, nakabaton tag tinapay. Og didto kay di man mosugot si Kristo nga di kita kakaon sa iyahang lawas kay mo na yang assurance kang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo makabaton og kinabuhi og banhawon ko siya sa katubusang mga adlaw. That is why naghimo siya ayang gihimo ang tinapay og bino nga mamahimo jud niyang lawas jud literal.
So mo to nga gisaulog namo na nga naami misa. O kanang misa namo karon nga kada adlaw, kada Domingo. O nya kaning gitawag nato og sa Christmas pod, gihandom namo ang pagkatao ni Kristo. Mo nang napud mi misa. Kay ang pinaka-sentro diha sa misa mao lagi na si Kristo lagi jud. Dili tong giingon ninyo nga Sol Invictus, Tamos, kanang mga Dios-Dios. Wala tay labot ana. Sige. Okay. Bro, ako ang i-clarify bro ba kay ang diya magguta sa etymology bro sa Christmas, ang Christmas dili man na word for word nga kung mobalik ta sa etymology ana dili man na word for word nga birth of Christ. Sa may Imo na giingon gani nimo nang nga gilitok. Imo na gani nang gilitok ganiha nga Kriste Masi. Imo na gani nang gilitok ganiha nga Mass of Christ o may tungod ana sa tinapay niya. So mo gani nang akong gipangutana, hain man na nga event niingon ka nga sa panahon nga dako na si Kristo sa pagbulag-bulag sa tinapay didto sa Lasaper. Niingon ka mo na imong sulti. So di ba, wa mo na siya sa akong napaminaw o niingon ka mo na imong gingon. So akong gipaluapan og pangutana kay diha man dagway na inyong pagsaulog nya ningon si Kristo nga handumon ninyo ni i-commemorate ninyo ni. So meaning akong so ni follow up kog pangutana unsalan man ang pitsahan ng Lasaper kay diha man dagway na mag-origin ang inyong Christmas. Ipadapon sa nanto ng natawhan ni Kristo kay sa Lasaper diha bro. man ta sa etymology ng subay god. Bro, sa Lasaper Oh, sige. Anani bro, wala nag-origin ang among Christmas des Lasaper. Atong klarohon ba kay sometimes banggod usahay ma-misinterpret ta diha ba. Ang kanagong akong pasabton ta ka ha. Ang kanang Christmas bro, mo na siya gitawag kuan bro, pagkatao sa tong Ginoong Hesukristo. So kinsa may natao diha si Kristo. That is why kay natao mas Kristo mao nang gi-celebrate na mo karon. O kay gi-celebrate pa na mo na karon mo nang naghimo mig santos nga misa. Bala ang pagsimba. Amo nang manimba mi. Sige bro. Mao gani bro ba manimba mo. Imong giingon ganiha nga ikaw pa mo nag-ingon ana gud ganiha nga kanang Christmas may tungod na sa pagtipak-tipak. Imo mo gud gilitok bro, wala bro, dili bro. Bro, pero naka-record yun na bro, nag-live jud ka mismo bro, naging tayo mga bro, naminaw wala ko maingon bro nga ang Christmas tipak-tipak. Kanang Christmas. Ang akong Nagkikot kag bread bro, minsan bread siya, bread. Bread siya bro, dili to Christmas. Naunsa naman yung tao na bro, mura magwa mo kaya doktrina na lagi kay iris mo agi. Paminaw lagi mo, lagi maminaw ka sa kong explanation para dili kon. Maminaw mangguko mo bitang nagkapasulod kong mga inguna ng pangutana kay gapalo up ko nimo. Kay ingon ka Christmas gikan sa etymology nga Christ deong mas. Neong akong mas, pangutana bro, dili lang, bro. Christmas ka nga tinapay ng mas do niung ka sa pagtipak-tipak na diung ningon ka nga pag ang panahon na ni Kristo sa Lasaper nigamit pa gani kag termino gani ang Lasaper. Dong akong pangutana kanang giingon ni Kristo panahon sa paghandom mao na unsa man ang pitsaha. Sang pitsaha ang walay tino nga pizza bro kay sa Jewish calendar ika-14 sa bulan sa Nisan sa atong tradisyon sa tradisyon sa simbahan Huwebes sa Semana Santa o sa kaadlaw antes gilang cross ni Kristo sa Biyernes Santo. Wa ka kabaloon sala ng pizza ng Lasaper? Sa kuan bro sa Jewish calendar Nisan 14 na nahitabo Huwebes sa Semana Santa. Kay da naman ta sa Jewish calendar anang panahon na kay wa pa may Gregorian na nang nahitabo. So maon nang mahitabo bro, it doesn't mean nga unsang pizza unsang bulana basta kay nagsaulog mig simba. Kung ano man ang namay simba, among gi apod-apod si Kristo dia ba? Namo ang nami Eucharistia. So katong Christmas nga imong giingon nga sa first century katong pagkatao ni Kristo, wala pa toy pag Eucharistia didto. Ang natao didto ang giapod-apod, ang hinungdan sa misa. O nga gisaulog karon, mo na siya bro. Bro, ang kuan bro kaning unsa ni kaning ang akong gi-explain ni moron ba, ang akong gipangutanan ni moron nagpalu up ra sa imong pangutana ako ang kuan ganiya sa imong tubag. Ang imong tubag ganiha, diara mangguta mo focus sa Kristimase kay ikaw magani nang nihatagan ng kahulugan, wala ko nihatagan ng kahulugan kay ikaw may nibuhi ana ron. May tungod pagmisa ni Kristo. Dili imo ra purong gi-follow upan og explanation nga wa na mo nagbase og pizza.
Siya nagbasig pizza. Wala mo nagbasig pizza. Unya kay wa na mo nagbasig pizza. Karon pa jud na ha, karon nimo nagilitok, wa na mo nagbasig pizza sa inyohang unsa ni kanang inyohang Si Last Supper. Unya ningon ka nga ang Christmas is ang ibenta na nga pangitabo katong pagtipak-tipak ni Kristo sa tinapay. Duha day yung Christmas bro, pagtipak-tipak sa tinapay o pagkatao ni Kristo. Sara, bro. Kay kanang Christmas O, na Sara. pagkatao ni Kristo, naghando man ta na December 25 no. Ambot lang ka sa inyo ha kung sana og December 25. Ang among gihandom diha dili na namo para namo nga ang pinakasentro namo diha December 25. Although important japon ang December 25 kay diha mo para gud nimo mag-birthday ka importante gid ang date. O ano sa ka mag-birthday. So ang pinakasentro diha si Kristo. Katong nahitabo sa Last Supper, dito pagtukod dito gitukod ni Kristo kanang gitawag nato og kana bang breaking the bread. So misa. Kanang misa nga breaking the bread kanang gisaulog namo karon. Dito na niya gimugna. Atol sa Last Supper. Karon kay atol sa Last Supper man na nya ingon mas Kristo buhaton agig paghandom. So manang nahitabo nga gihandom namo dili lang kay Huwebes Santo sa gabi kundi kada adlaw jud ming naghandom kay nga naman kada adlaw ming mukaon sa lawas ni Kristo. Sige. So kuan bro ba kaning unsa ni aga to ang gi point diri bro ba? Ningon karon nga pariharag pizza. No, mo na imong tubag ron. Diya na pugko si mo ang giingon nga pariharag pizza kanay mo ang Last Supper ug kanang pagkatao ni Kristo. Mo ba bro, sakto ba to kung nadungog? Kay ningon man karong maurag pizza. Dili na maog Lahi na pizza. po, dili Bro. na po. Dili na ba? Wala ko mingon nga maor nagpizza ha. Ko mingon nga maor nagpizza. Dili lagi pangutana man gud kag pareha ba nagpizza o dili ba na parehag pizza ningon kang parehara na. Oh. Unsa la ba ning? Wala ko mingog Karong parehog ano to? pizza. Lahi ng pizza sa Last Supper. Lahi pud tong sa Christmas. Oh, nya ang kanang celebration namo karon nga magmisa mig kadlawon, magmisa mig buntag, udto hapon or kung naay mga event nga dagko then ni hire sila nga magmisa sila, piyesta, ug uban pang mga for example like ga-open diha karon og mga dagkong negosyo don nagmisa diha, pasalamat. Walay problema na. Oh, kay kanang misa mo lagi na akong giingon, the highest form of thanksgiving man na, the highest form of prayer. So mo na nga isip taas nga pagpasalamat nimo, magpamisa ka diha mo na nga uban na imisa bisag unsang orasaw may pili na. Sige. Bro, ang nadungog na ako ba og nadungog sa mga tao ron. O insakto ba niya ako abang nadungog nga niingong kaganiha manggod nga ang Christmas is dito na sa Last Supper pagtipak dito sa tinapay. Basig ilimod na po na nimo ron ba kay naka-record ba na kay ga-live jud ka. Wala man na. So insakto ba nung Tipak-tipak din na. mo bro? Ha? Ang Christmas dili na ingon nga ang Christmas tipak-tipak tinapay na. Wa man magtudlo ang simbahang Katoliko nga kanang Christmas tipak-tipak tinapay. Ang Christmas birthday na sa atong Ginoong Hesukristo kay mao lagi ng Christ ang natao diha sa Kristo. O kanang misa nga giingon masa Latin pinadala misa din sa masa sa Griego tinapay. So kanang natao sa San Lucas 2:11 nga giingon ni anghel sa usa ka anghel nga karong gabi-una natao sa lungsod ni David ang inyong manluluwas ang Kristong Ginoo. Mao na ang pinadala nga tinapay. So mo nang naay term nga Christmas. So mo na siya bro, nya kanang giingon nimo nga naman lagi mo nagsaulog lagi mo misa, gamisa gahapon si Father, gamisa sa kuan. Misa ang tawag ana kay ngano man ang kadtong pagbuak-buak sa tinapay si Kristo man to. Mao man to among gikalawat mo nang misa ang tawag ana. Pero dili na Christmas ha nga kanang karon December 25. Nakuha nimo kong point? Di. Masabtan di ka bro eh. Okay. Klaro kayo ang mga explanation pero okay. ano man gud ba sa kaklaro na sa imong explanation bro ba gipangutana ti ka hain na nag-origin ang Christmas ang root word ana ningon magug ka ang mensahe na may tungod sa pagtipak-tipak dito sa Last Supper ganiya matarora magimong gitoy-toyot ng mga tayo Bro, nakasabot naman day ka. Nya nganong wa pa man ka kasabot? Unsa man kasabot jud ka wa? Nakasabot ko ba sa imong explanation nga libog kayo imong explanation wala wa mo wala pa mo dugtong ng kinarangan para naman doon kaya gisulti itong Eugene, bro Eugene, pero sila lang na to.
Bro, kining iyang kuan ba kining ilang ni Jando sila magtuluan ni kining Jundre nga ga-live nga. Ano ko no bro? Kini bang baboy na ko no bro ipakapatyan ni Kristo bro. Nga. Kay apil man ako ni kasi Niingon si Kuan bro, niingon si Jando nga ang baboy gipakamatyan ni Kristo. Oh, kay ang inyohan padayon man yun kinahanglan Akong tawagan si Jando sa bro og tinuod buto yang giingon. Oh, tawagis Jando. Ginakuha. Ang guna iyang kuan gud nga ipahunong na sa Sintindian din sumala sa lagda. Mao na ingon. Kay Bro, seremonyal. ato lang ning klarohon bro. Ato nila ang baboy. Ato nila ang baboy kay. Dali lang, bro, ha. Lang Kristo. I-join sa nako sa dire bro, ipa-confirm nako to ni Brother Jando kung tinuod ba. Aya po mohatag ana og explain. Pa-confirm gani na kay. Okay. Pasig miingon si Brad Jando nga, wala man ko na mahayag ana. Oh. Wala ko mamahayag. Sige kung tubag-tubag ana sa wala niya. Bro, Peter. Sabi na, nalitan mingos Brad Jando nga. Oo, di mo dipinsa na siyang Jando. Parang mingong siyang Jando nga dili. Dito po na sa dili pag dipinsa. Oh. Sige ha. Harap mo na plastada ng naay kandod. Gibusala ng ilong ba sa simbahan. Kadali lang ha. Unsa man ni si Brad Jando? Bro, dili lang ko motubag ana imong ngan nga giingon ni Brad Jando gipagkamatyan kay in the first place bro. Bro, you did. Oy, Ako na po yung explain bro. Ikaw mangutana bro. unsa may imong explanation? May tungod ko daning Pasko. God kay karong panahon na selebrasyon man ron ninyo. Sige. Sige so ang ako ang nasabtan man gud ana nganong dili ko mo to may tungodan ng Pasko. Una sa termino pa lang Pasko kung nag-original siya. Bro. Bro, Jando, may buntag bro. May punta bro. Naghisgot mi, nag-live ko karon bro, then gi-join ka na ko dire bro kasi Peter Pindon bro. Iya mang ipamugos dire nga namulong kuno ka sa inyong live gabi sa inyong talakayan ba to tong niyang gabi nga batod kuno nimo gipakamatyan kuno ni Kristo ang baboy aron maluwas. Wala ko nag-ingunan oy. Wala man daw bro Peter. Wala ko gingunan oy. Akon kay ni Peter Pindon. Hindi mo mangingilad ng mga sabadista basta evangelist mangingilad na. O gahisgot ni kisa nga unsa ka tino okay kani si Balasabas wala ko isupak ani kay ang mong topic kanis December 25 man gyud karon Christmas kay Peter Pindon ni insist lagi niya nga ingon si Jando nga gipakamatyan ang baboy para maluwas. Nya ako kang gitawagan ug sa katinuod na. Para man na sa istorya. Wala bro, tanaw ra ko to amo ang kabro amo ang talakayan tunay gabi kung lagismot makuha na baka kon tawhanan oy. Namas Peter Pindon dire. Peter Pindon. Gingon ni ko na Pindon. Anak pakamatay si Kristo para maluwas ang baboy. Ade ka mo ilang. Baka. Wala ko din kay Jando. Ikaw din na brother Jando ha nga. Yung saan ako Apil na siya sa seremonyal lo. So ko nang balik sa ako na namin. Ano ka? Ingon mong duhang Jundre nga ang tulong seremonyal paghinlo hinlo ko daw. Pero ang giingon diya nga nagtumbok ang Kristo, si Kristo naghinlo sa tao nga hugaw kung sa mananap na hugaw, gigamit maganin mo ang buhat Jis. Basta nakalimot ka. Kaka ka man lagtabi di ako gingon na Ako istorya ha. Istorya ha. Yan ako istorya na ko ha. Ang giingon ako Pindon. Ako di man jud ko limpahan kung giingon ako. Ang giingon ako ingon ani. Kanang seremonyalo nagisbot na may tungod sa pagkahugaw ug pagkalimpyo. Muna kong giingon, nagisbot sa pagkahugaw ug pagkalimpyo. Nangutana man ka ni ChatGPT. Seremonyal lo ba ang Levitico 11? Ang giingon si ChatGPT sa imuha, oo, seremonyal lo. Unya niingon na pud ka na halad-halad ra nang may tungod seremonyal lo. Nangiingon ko nimo, nangutana si ChatGPT kung halad-halad lang ba ang seremonyal lo. Ang giingon ni ChatGPT, dili. Karon ato sa buhat Jace. Sa buhat Jace niingon ako nimo nga ang meaning adtong pag-ihaw Pedro kumaon ka, paadtuon siya sa lugar nilang Cornelio. Kay gaduha-duha si Pedro moadto didto kay para nila hugaw ang mga hintil. Karong gihinluan sa Ginoo ang mga hintil, magiingon ako. Unya, sa dihang gihinluan sa Ginoo ang mga hintil, wala isipa nga hugaw para sa Ginoo ang mga pagkaon nga para sa hintil.
Muna kong giingon. Wala man ko'y giingon nga gilimpyo, gipakamat yan sa Ginoo ang baboy. Baka Ako kung na po, nakikatahanan ka. Ako na po. Oy, Ayaw ko i-review ninyo, tapon. i-review Kami ninyo naman. ang katong talakayan Kami ng Bro, naman. bro, bro, naging Peter gabi, Pindon. Ulat sa bro ha. Bro Eugene, naminaw man Kami ka, naman. i-review man to nimo to ang talakayan to naging gabi eh. Ay- Nakadungo ba ka nalilinglit Ay, ko review na? tayo. Ay, Review review tayo. lang. Dayon ta pa dayon. Okay. Ano rin siya, brother? Ako na- Brother, basta lagi, yun, tanan nga ako naminaw, ha? na. Ila si Brother Jando, pag human niya og sulti, ringon na yung siya niya nga, ang kanang ceremonial law, nag-refer na siya, ang iya, ang meaning ana, mao ang hinlo og mahugaw. Mao bitaw na nga, kanang Mabangutan na gamit siya, mo- GPT. Mao bitaw Mabangutan na na nga, ang siya. buhat, wala kang ibaw. Ayaw sa isa ko, Mabangutan lagi na. wala ko isa ko sulti nimo. Ayaw sige ingon pagutan na. Wa ko isa ko pag yaw-yaw nimo. Naingon ka sa kuha, naingon na yun nga, mao bitaw na si Kristo, iyan na nagipapas dito sa cross. Kaya yan nagipagkamatyan kita, gilibyuhan kaniya pinaagi sa dito sa kamatayan sa cross. Muna nga, dito na nakutob sa cross. Ikaw biya kasultian na. Ito nga, sato ka, ang giniling, kamatayan di ay sa, o ni Kristo di ay sa tao di ay, itubos ka niya, gamit mo ang buhat, yapit mo dahil niya ang mga baboy. Limpyo, yung sa may mong ingon. Ay, Oh. Ang So, yung giingon ingon, so yung ako, tubag. Ayaw, ina nga, diwa ka na mata. ang wala jud ko na matag bro. Wala jud ko na matag. Ang giingon ako didto sa imuha nga pangutan arago di mon chat GPT kung Levitico 11 seremonyal Ay, ko-open na na. Ako ko-open na ng chat GPT. Wala ko na nagsulti na. Pangutan karon be. Bro, pangutan na ay, yung chat para GPT magkasinabot karon, be. adre bro, di lang O, para- magsapaw. Oh, Kung ano mga insulti na. pangutan na yung chat GPT karon be og para asa ang seremonyal oh. Sige. Pangutan na yung chat GPT para asa ang seremonyal oh. Ano namin seremonyal oh. Tanong sa GPT nimo. Kung ba nag-guess mo tong pagkahugog pagkalimpyo. Sige daw. Bro, Jando. Pagkutana na nato si chat GPT, Pangutan ang na- ceremonial nag-refer sa mga gitawag animal sacrifice. Yan na i-record ay nga, ang baboy gihanan. Nag-ingon siya nga nag-refer lang sa animal sacrifice. Animal sacrifice. Isa man Animal na, sacrifice landong lang sa ba? cross, Animal gagawin- sacrifice lang ba ang meaning sa seremonyalo? Bukta na kuno karon be? Animal sacrifice lang ba ang Yes. meaning sa seremonyalo? Tanda kuno karon. Tana na ha, ako ang ikuan ha, ako ang Sige. ako ang Ano be? i-friend. Animal sacrifice lang ba ang seremonyalo? Dapat ilahin. Tawa. Yan. Ikaw sa nag Ikaw di animal sacrifice lang ba ang seremonyalo? Hindi, animal sacrifice lang ba ang seremonyalo? Wala mo ko na ingon kami animal lang. Ikaw bitaw gaingon karon lang nakadungog mitanan. Ingon Ano ko di animal sacrifice lang ba ang seremonyalo? Ayaw pagbutbuot ko diagon. Ingon manggug ka. Yan na po ng usponon. Yan na po ng usponon. Ang Ceremonial. seremonyalo Ceremonial law. Ceremonial law ba? ang seremonyalo ba bahin lang ba sa halad-halad ano ka be? Oh. May sama Hydro Drive Max Plus Araw Herbal Capsule. Maayaw pangutana. Dili Levitico Maayong pangutana tubag nga mo po dili tanan nga giingon sa Levitical mahimong kaugod na seremonyal law sabot kana detalyadong pagsamot sumala Biblia. Unsa ang Levitico 11. Ang Levitico 11 nagisgot sa putle o dili putle yung mga hayop. Unsay pwede kaunon o dili kaunon. Oh. Levitico 11 unod to kini mao ang mga mananat na inyong kaunon walay gisgutan sa pasahalan dili. Unsa man gid ang seremonyal law sa Biblia? Seremonyal law kasagaran naglangkob sa mga sakripisyo o halal. Unang giingon sa imo pista seremonyal sabat pagpare sa templo ritual mga anino landaw sa kamatayan puro sa likod 16 ya kay gusto man ninyo nga himuon ang seremonyal law ng baboy sato ba landaw Pangutan ko no. Pangutan ko no ang pangutan ko no ang Levitico 11:7 unsa ba parte ba sa seremonyalo? Sada Ang Levitico 11:7 ba parte sa seremonyalo?
Kana. Buot matapon nga ang Di, ayos ba? Ayos ba? Akong gingon nimo ang Levitico 11:7-8 sakop ba sa seremonyal lo mo na ipangutana? Ayos ba? Parte. Kana, Ano mo kung buot pangutana? matapon nga ang Leviticus 11 na ay naapil naapil ba sa seremonyalo? Kana. Maayo kayo sa tubag dito, dili ang Leviticus 11, dili apil na seremonyalo. Nawala Wala ginalabot ang abot ng mangutana direbe. Ako mangutana direbe. Ang seremonyal lo ba? Ako mangutana dire ha. Ako mangutana. Eh, sagol man na imo mang lisuon ako mga pangutana. Ha? Dara. Magpakita ko dire. Oy, magpakita ko dire. Dara, magpakita ko dire. Ako magpakita. Ang baboy aron maluwas. Seremonyal lo ba ay puro lang tungkol sa Ano dili seremonyalo ang Leviticus ang ilang puno Alay. ninyo kaunon ug ilahang Ah, dara. Sila maunto lang kaninyo. Dara. ginilabot ang sakripisyo. Oy, Ritual. Pindon. Ang seremonyalo, naglangkop sa halal, sakripisyo, pista, seremonyal. May nagdulan ang Kristo ba? Oh, Mo na siya ba din Oh, dara, dara. Ay, ang baboy dito sa seremonyal. dara. Mapakita po ako apo dire. Sawa niyo ako dire. Sige. Ha? Ang seremonyal ay ang Stanley Peter Pindon lisuon akong Hindi ang pangutana. seremonyalo, Kung- hindi ang kung sa'yo kung protocolo sa sapaw di ay Pindon. tatanan. Ay sapo Ang na Pindon. seremonyalo ba puro ba tungkol Ay sa sapo na alay? Pindon. Ang papakutana ang sayop gandong. Ay sapo na Pindon. Ayog sapaw diha. Diba? Hadlok man ka. Ay sapo diha ba? Ang nakabantay ko ni Peter Pindon, kung unsay akong ipapangutana usbo niya. Akong gusto putana mo ni. Ang seremonyal ba ay puro lang patungkol sa alay. Imo mo siya halad-halad lang, halad-halad, no? Ang seremonyal ba ay saba diha. Ang seremonyal ba ay puro lang patungkol sa alay? Ingon dire. Hindi. Ang seremonyal law ay hindi lang patungkol sa alay, no? Hindi lang patungkol sa alay, sacrifice. Sa tamang kontekstong biblical at historical, ayon sa Catholic understanding, mas malawak ang saklaw nito. Ano ang saklaw ng seremonyal law? Ang seremonyal law sa lumang tipan ay tumutukoy sa mga utos na may kinalaman sa pagsamba at pagiging ritual holy ng Israel. At kabilang dito ang mga alay at handog. O, burnt offering, peace offering, sin offering, guilt offering. Mga batas sa paglilinis, ritual, purity laws. O, dara, Levitico 11-15. O, ingo, labot ko ng 11 O, mga kapistahan at banal na araw, Paskwa, Pentecostes, Feast of Booths, Day of Atonement, Levitico 23, seremonyal law po na. Mga ritual ng mga parit, mga tabernakulo. O, kanas, seremonyal law po na. O, ay na karon sa kuan sa ang Levitico 11:7 ang Levitico 11:7-8 bahagi ba muna ko pangutana bahagi ba ng ceremonial law? Ayop lang yung pagpala, ang tubag ng certificate sa'yo. Ay, lagi usba, lagi. Imo mo Ayop na ba ang alay ang seremonyalo? Ara. Mamay yung atonement. Oh, Ano? ang Levitico 11:7-8 ba ay bahagi ng seremonyal law? Ang tubag, oo. Ang Levitico 11:7-8 ay bahagi ng seremonyal law. Sa tamang kontekstong biblical ayon sa Catholic teaching. Buti pa sabot, appeal yun ng ng kuan kanang Levitico sa seremonyal law. Pamatuod. Oh, pamatuod, no? O Levitico 11:8. Ito ba sa 11:7? 7. And the pig may not be eaten, for though it has split hooves, it does not chew the cud. You may not eat the meat of these animals or touch their dead bodies. They are ceremonially unclean for you. Biblically, ceremonial law lagi na. Bisang pag imuang ChatGPT dyan na usab ihang tubag. Hindi mo namin tubag siyang ChatGPT ito primero. Bro,
Bro, gando, ang pangutana ni mo sayop. Na, Labi lang imo ang Ako'y Bible nangutana. gamit yung living Bible translation. Sayop kay ano man. yung Kaya living naman, Bible sa'yo, kaya ang ang ChatGPT mo din sakto. Ang ceremonial nag-isbot na siya may tungod sa San Cristo sa paghilo niya sa mga tunggaw ng mga tao. Ato, ipakita to lang inyong konbe, Hinuan po. inyong Hinuan po. panudlo. Hinuan po ang sinasa brother gando. Hinuan po na. sa ang Cristo ang ining tao dito sa kuwag mo nga landong lamang sa Rara. anino lamang ang ceremonial. Pero nito karon yapin din mong baboy kaya ako itugot ko ito po yun ha ang ating baboy. Ore. Dato pa dahil hinuan po dahil ito ang baboy. Dami sa mo ang Ate pakita ni. ang dinasa dahil gando. Ano? Babi pa na imuhang punto at ang istorya na ito sa imuhang sining live niya. Gihiluan, apil siya, kung gihiluan po ni Kristo ang mananat ng pagkakanaon sa Intel, apil ang baboy mo, mamili mo ingon. Ano, tatapasahon ninyo ang lagda. Pasamo kay Brother Gando, ang kamatayon ni Kristo, gihiluan ng tao, yan ka na, Atong basahon ni. Basahon niya. Tabasahon ninyong inyong panudlo sa istorya. Sa ceremonial law. Unsa ni ceremonial law kuno? Called contained in ordinances. Usa pa ni? Was spoken by Moses. Isa kay namulong atong kuan ka. Was the handwriting of ordinances. Was written by Moses in a book. Isa may nagsulat sa Levitico 11. Laman po written nga ni about sa ceremonial. Kinsay nagsulat sa Levitico 11, bro? Bro, kinsay nagsulat sa Levitico 11? Mukhang ba, paminaw ba? Ang Di ba Levitico pangutana? 11, Kinsay nagsulat sa Levitico 11? Itunggo sa Diyos si Moses nga isulat. Oh, kinsay gasulat? Kinsay gasulat? Sa diha ni Moses nga ceremonial. Was written by Moses in a book. Ang pangutana pindon. Ang pangutana pindon, ang Levitico 11 city ba was written by Moses in a book? Yes or no? Ito magdagani ka nga written na ni Moses, pero dili ka lang written ni Moses nga apil sa ceremonial. Ang pangutana was written by Moses in a book ang Levitico 11. Brother Gando, kasabot ba kagbahagi? Ha? Kasabot kagbahagi? Mati ba po kasabot po sa bahagi? Tagalog na ba? Tubag ba? So, yan, Katong Jack Joy. Levitico 11 written ba by Moses in a book? Yes or no? Ha? Kasabot ka ba? Brother Gando, kung sa Pindon. sa pulong bahagi, mas hindi po kasabot. Tagalog na ba? Akong pangutana mo ito baga. Ang Levitico 11 ba written by Moses ba in a book? Yes or no? Yes, gani. Kung dili ka lang written ni Moses. Yes. Karon, was placed in the side of the ark. Ang pangutana. Ingon diri ang ceremonial law kuno was placed in the side of the ark. Pangutana, ang Levitico 11 ba gisulod sa arka o nasa kilid sa arka? Nasa kilid sa arka, wala sa ceremonial law ay. Dili ka lang nasa gawa sa arka. Minaw, dili ka lang nasa gawa sa arka nga ceremonial law nga ihalad. Karon, Ang tanong ba ko wag na rito ihalad. karon pangutana, ang ceremonial law ba made nothing perfect? Yes or no? Ano to? Ang ceremonial law ba made nothing perfect? Yes or no? Sa interno, dili magaraw kay interno. Kanang ka ba, made nothing perfect ba ang ceremonial law? Dili. Pero wala ko na imuhang ko ano ko para magkabugay iso di ay. Tarong Sa yes or no? na, made nothing perfect ba ang ceremonial law? Ay di na sa yung nga gihimo na perfecto kay nga naman. Lalang naman sa cross. Ang Levitico 11 bro, ang Levitico 11 ba made perfect ba Levitico 11 o dili? Kami na sa kanya-explain ko. Mayroon ka nga, perfect ba ang Levitico 11? Perfecto perfect diha, nga tutom lang sa landong sa cross. Tapos hindi perfect diha. Perfecto. Ingon dire, sukwahin ni da, ingon ko yung lagda, ang moral ko ng perfect. Ito, malitawakan na katubag pa ko, kapaw sa pauman. Apangutan na ron, sumala sa inyong lagda dire, unsa ceremonial law, made nothing perfect o perfect?
tubagan ni ko, magsapos ako, murag wa makigala minum sa tubag. Asang pindon? Dada bro, dada bro. Kadir dyan doon ako tubag. Imo Asang pindon? mang sa pawan karon kani pagkaro ako tubag. Bendon, sumala sa inyong lagda ba? Unsa Kaya man ang matubag na ko, perfect? paminaw ka? Sumala ninyong lagda, unsa man ang perfect? Ang ceremonial law o ang moral law? Klaro ro diha og di ka ganahan na minaw sa akong tubag kay wa kay mahimo ana. Ang akong Ako tubag ang karang naa sa utang ni- Levitico, perfect na sa tanan. Nagpadayon na siya tanan nga sugo. Labi na sa gitawag og health loss. Kay og pagsupak-supak ka sa health loss, mas masakiton dai ka. Pagkasakit man ka. Oh. Ato pa. Pero naay kinutuban ang kanang gitawag og pagka-perpekto diha kay kanang landong sa cross kanang mga halad nga baka, kanding. Padulong ra man na siya sa wala man na siya katapusan. Ang katapusan na sa Kristo man. Pero kana siya, perpekto na siya. Naay mga dili perpekto diha. Kanang inyohang giunda nga may mga wala na. Pili na mo kaon og mga baboy ay inyo harapod na. Oh, sabot ka na. Sa ato pa di ay bro, Sa moral law na. na ang kuan Levitico 11, moral law na dahil na siya. Sunod pangutana, wala na pangutana. Sa ato pa di ay bro, nahimo ng moral law karon ng Levitico 11 kay perfect. Dali lang, nalupat ako ang headset niya. Oh. Sa ato Isod pa na di ay kukuhan bro, eh. Inayin mo kayo mong tingog. Dali lang ha. tanga ang headset. Tina ko na, istorya na ko na brother dyan daw. Madungog talaga ka. Sa ato pa di Hello. ay moral law na di ay ang Levitico 11 karon kay ingon ninyong lagda ang moral law ra mo kuno perfect. Ano to? Sa ato pa ang Levitico 11 moral law na di ay siya kay sumala sa inyong lagda ang moral law ra may perfect. Ang moral law ang perfect. Oh, may Nya, aw nag-ingon na sa mong lagda nga ang ceremonial law dili perfect. ayun diri was Dako na basahan ako, no? nothing. Ceremonial law na oh. Ceremonial law. Ang ceremonial law made nothing perfect. Ang moral law mo ay perfect. Sa ato pa kay yung perfect Levitico 11 moral law na siya. Dili na siya ingon nga moral law. Karang giingon Oh, diha nga dili na, ihimo dili siya nga perfect. dili nga perfecto tungod kay dunay katapusan. Pero ang paghimo Dili ana siya perfecto perfecto, ay. Himo din na siya nga dili perfecto Dili sa siya ato pabot pasabot perfecto. nimo nga butbot o bakat. Dili. Pamanay pagsabot siguro nimo kay ako pagsabot lahi baya nga perfecto. Oh, Gitawag na ko na siya nga sa mga pagsabot ana nga perfect na siya tungod kay sugo na siya sa Dios. Wala Di, biya sugo sa Dios nga mayon nga dili perfecto. pangutan na ko nagbalik. Gitawag na siya sa mong lagdang nga dili siya perfecto nga mulahutay kay na siya kinutuban. Ang kanang nay kinutuban diha kanang gihalad ngadto sa cross. Kamo si Kristo nga gigamit ang mga mananap sama sa baka, kanding, karnero ug uban pa. Pero kanang baboy wa gyud lamot kay wa man nakapil og halad. Ano sa man nakapil og halad to ng baboy oy? Sa sunod na Sige bro, sulpong tana bro. ang Levitico 11:7 ba ceremonial law o dili? Okay, ibasa na ko na ganiha dili sa ceremonial law. Basta ang pangutana dili nimo ceremonial nga imong pangutana sa kang chat GPT ningon sa dili ceremonial law tungod kay nag-refer ang ceremonial law sa mga halad nga mga mananap. Pangutan Oh, na di dili, bro, sa atonement, Bible, sa- mga pare niya wa may record sa Biblia nga ang baboy yapil og halad. Waday ka basa, day? Ang Levitico 11:7 ba bahagi ng ceremonial law dito bag? Oo, hindi. Aw, basta kay ikaw may mangutana dili, pero bahagi siya. Bahagi siya kanang mura sa Ako mura siya mangutana, bot pasabot bahagi niya. siya. Naasa diya sa listahan sa ceremonial law pero wala gyud nahitabo nga gihalad ang baboy. Oh, kabahagi lang siya. Mo to kasabot na po kabahagi kay Tagalog ra ba na? Ibig Lisod ra ba ng Tagalog kay lisod sabton? dahil ba hindi inihandog ang baboy, hindi na siya bahagi ng ceremonial law. Bahagi gani siya pero wala siya labot. Oo. Wala siya manalista lang siya diha pero wala gid siya na record nga gihalad. Ala yung record na nga ang baboy na halad. Yung kabahagi o way labot. Bahagi gani sumala sa imong gitun-an diha ka bahagi lang siya pero dili siya apil. Kaya wa man siya wa may record nga apil og halad ang baboy. Dahil ba Naaday record nga baboy na halad. hindi inihandog ang baboy, Nasulat siya diha sa ceremonial law pero wala siya giapil og halad.
hindi na siya sabot ka kasali. na. Sige ha. Ingon ka ha, dili apel. O sige, akong putalon dire. Dahil ba hindi inihandog ang baboy, hindi na siya kasalin sa seremonyal, o? Diba? Hindi na siya Okay, kasalin akong masahon ha. sa Masahon ako, brother Jando, aron niya. Oh. Ako ang share screen para nga makita ka. Dara. Ako ang share screen, brother Jando, aron Hindi. nga makita ka. Ano, Maling brother dahilan Jan? ang sabihing ini. Brother John, ako yung screen share. Isa. Pero, Isa po, bro. Kaya nagbasa share mo ko screen dili, ako, bro. brother John. Bro, nagbasa mo Brother ko John dili, Do sinapaway tani, Alabado. away lami. Away laming dialogo ni, Pero, sinapaway. Bro, nagbasa ko dili, bro. Ay, magbinastos diya, bro. nga nung dili ceremonial law ang Levitico Bro. 11:8. Ang ilang Bro, kuno nabasa dili man ko ninyo dire. kaunon, ug ang ilahang bangkay dili ninyo ikapon. Sila mahugaw alang ganinyo. Na mo na si reason nga nung dili maapil sa ceremonial law. Sunod pong na, brother Bro, John. bro, nagbasa man ko dili nga nung bastos man jud kay ka. Kuan man, dili mo ko kadungog, wala naman ko headset. Mahalo ka. Wala man ko headset, God. Ay, way lami ning dialoguhan ni kay bungol ka karon. Sige, istorya dire. Sige tagbasa. Ay, kung hilak ko, no? Sa mga Wa mo kung hilak mo na yan ka. Huwag mo ko naghilak. Ingon ko, paminaw ha, paminaw ha. Ingon ko, nga nung dili ceremonial law ang Levitico 11. Ato ba, ang ilang kuno, dili ninyo kaunon, o dili ninyo ikapon ang ilang bangkay. Sila mahugaw alang ganinyo. O, klaro kayo. O, sunod pong na, brother John. Bro, nagbasa man ko dire, bro. Nga nung mangyod nga musapo man jud ka gara-gara na. Ay, wala dyo kay Balo, ka nagsapaw ko, brother John, kay wala naman ko headset, God. Kinalubat na akong headset. Sa palong di ka na ko. Apoy kiningon na ni. Ha? Apoy kiningon na ni ba mga kaigsuonan. Nga sige, ako mabasa ko. Uy, lak sa mo pawan. dati. Unyag siya mo sa pawan, masok ko. Yabaw man na ni brother John doon na yung mapikis, ha? Pindon. Wala na ako ang hangyo ba? Wala na tatahilakay. Try mo naman. Ha? Ay, parcel ako ah. Ay, tayo buhilak mo dahil mapikan. Mama, nakay-parcel ka rin, mama? Muna sa reason, brother Eugene, Karon, Eugene Gapo, kita mo nga na dire. sa amo ang dialogo ni brother Jando, nayon si brother Jando, nga gihiluan po na sa Diyos ang tao, des kamatayon, muna nga, Usa. kanang kamatayon ni Kristo, muna siya naghisgot na hitungod sa, Karon ningon. muna siya naghisgot na hitungod sa paghinlo sa tao. Iya, diya sa buhat, hinluan man po ng baboy, hinluan po ng mga mahugaw nga muna. Muna, hinluan po. Bro, ayaw lang sapaw, bro. Klaro kayo, Nagaw kay bro, hinluan dahil aron nagsapaw, maluwas bro, ka tao, naikuan. hinluan ba aron nga maluwas, di ba, brother Leomar? Limar pala sa labas, di ba? Tama? Niya. Sige, so. Tama? Iniaging gabi Oo. Hinluan lang tao, aron maluwas. Yan, nag-apil man niya ang baboy, maluwas na po ng baboy. Baita nga ni doktrina ni Brother John Joy. Ang gitubag siyang Ito yung baita. Oo, seremonyal. Kung ino mga higala, ang ato ang punto por punto. Bro, kanang nagsapaw mas Jando, bro. Eugene Gapo nga. Bro, Jando, ang bro, Jando, baboy, kasapaw ka, bro. hinluan ni Kristo des kamatayon, aron nga maluwas. Ay, padulungan ni kay, di mo ko madungog ni Pindon. Baita nga ni doktrina hay. Mao gini sa doktrina yon, nya musangkol sa impierno ang mutuan eh. Kaya ang baboy, hinluan man po ang baboy. Aron nga maluwas. Baita ni doktrina yon. Kulto gid nga doktrina. Oh, mayon pa siya nga wala nagsulti. Kana di ang puntuha di oh. Nga ang kamatayon ni Kristo sa naghinlo sa tao. Oh, di ba? Wala ni Eugene? Oh, nakamute ka, Brother Eugene. Bro, Nakamute wala ka. mo tingog, bro. Nilayas bro, nilayas eh. Dito. Ana, bro, ana, bro. Sige, go ahead, go ahead. Klaro kayo eh. Pasensya lang yun na, kaya akong hindi talubat naman God niya. Sunod Okay, na balo, punta okay, ni bro, sulti kay ba? Pasta sa Taguras. Unya na Yeah. punta, bro. Mag-live ko Ang balik, bro. doktrina nila, ni Brother Eugene, mayon sa Jando nga na makako, wala ko na makakoy. Mao ginay punto ni Brother Jando. Nga, ang kanang ceremonial law, mao na siya ang mga butang sa mao na siya ang panahon sa paghinlo, ceremonial law. Oh, mga butang nga mahugaw, mga butang nga hinlo. Kanya kanang kamatayon ni Kristo, naghinlo pala sa butang nga mahugaw. Gamit din siya buhat jis. Oh, buhat jis. Dito may nagdugay sa buhat jis, kaya gihinluan na kuno ang tao dito. Ya, matog hintil, ang gikaon sa hintil, dili na hugaw kay gihinluan na ni Kristo dito sa kamatayon ni Jesus Cross. Oh, mo na yang walin ni Brother Jando. Mao pa ni walin ni Brother Eugene. E pare naman sila, kauban naman na sila. Oh, ya, mayon nga ako na makak, wala ko na makak.
Mao na ilahang punto nga gihinluan po ng baboy aron nga maluwas ang baboy. Pag si Brother Richard pa unsaon pagluwas na lagi kaon naman. Ay ito na yung mga doktrina yan. Mga kulto, mga doktrina ba? Bro, kanang unya na lang ta magtiwas na bro kay mo Hinluan ng baboy aron bro. nga maluwas, nya kikaon man ninyo.